Isip abag sa transport sector, nagtinguha ang Lapu-Lapu City Government nga mohatag og 50% nga diskwento sa terminal fee. Samtang libreng sa kayusab alang sa mga upunganon, gihan ay na. Si Luan Merundina sa report. Sama sa ubang mga PUV driver sa Cebu, naghinam-hinam na usab si Warren Porras nga makadawat sa gisaad nga fuel subsidy sa national government alang sa anaa sa transport sector gawas sa Metro Manila. Liwas sa Semana Santa ang gisaad sa nasudnong kagamhanan nga pagpang-apod-apod sa fuel subsidy. April 6 man kuno ma'am, o tanawon na mo og moabot pa sa April 6. Amo nang tanawon og moabot pa gyud basig kay mga karaan ingon nga para sa atong niagi wa man kuno moabot ma'am. Nya balo asa pa dong. Amo nang tanawon lang og di moabot aw. Wa gitay kuana ni. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy Kinshan nga gitun-an karon sa management team sa Dakbayan ang paghatag og fuel subsidy ngadto sa mga PUV drivers ug mga mananagat nga motorbangka ang gamit apan di malakip sa mahatagan unya sa fuel subsidy sa nasudnong kagamhanan. Based on the savings nato sa city, no, natay mga activities na atong gi-forgo this year para natay savings para mo atong maabag mahatag nato as fuel subsidy. Gawas ni ini, gitinguhan na usab karon sa lokal nga hagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang paghatag og 50% nga diskwento sa terminal fee sa mga PUJ, VHAR ug multicab nga adto tigparadahan sa public terminal. Mato ni Chan, nagpaabot na lang sila nga matuki kini sa konseho o maaprubahan. Di man jud kay bugat pero mas maka-offer ta bisag at least 50% discount sa mga terminal fees. Samtang gi-finalize na usab karon sa City Traffic Management System kon CTMS ang rota nga gihatag sa City Engineering Office nga mo'y subayon sa mga bus sa Dakbayan nga mohatag og libreng sakay sa mga upunganon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.